Naluwas ang usa ka 8 anyos nga Filipino-Korean nga bata human gikidnap sa caretaker sa ilang gipuyang apartment. Ang batang babay gisud pa sa usa ka maleta dihang gidagit sa suspitsado. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Yanura nga naghandos og maleta kini usa ka lalaki nga nakuhaan sa CCTV sa barangay Bakilid, Mandaue City pasado alas 12 sa udto kagahapon. Wa damha nga gipasok na diay sa sulod niadto ang usa ka bata. Ang biktima, 8 anyos nga Filipino-Korean, gikuha gikan sa ilang apartment o giingong gibaatan og packaging tape dayon pasok sa bag. Mga alas 5 sa hapon na report sa kapulisan ang insidente nga daling milusad og operasyon. Human sa kapinduha ka oras, mga alas 7:30 sa gabi, natultulan ang nahimutangan sa lalaki ug sa bata. Didto kini sa usa ka balay, mga 500 metros ang gilayon gikan sa gipuy-an sa biktima kundiin moabang og kwarto ang suspitsado. Ang inahan hilabihan ka emosyonal dihang nakita ang minor de edad nga anak. Okay, mommy, did you do anything bad to you? Did you do something? What is that? What is this, Mom? Yung mga tao kasi, sila mismo nagsabi sa amin na may pumasok dyan sa bahay na yan, sa room na yan, nagpabili pa nga ng pagkain. Kaya doon namin na isip, doon namin nasabi na ang suspect na yun ay nandun na siya. Nandun siya sa loob. Kaya nung nagpabili siya ng pagkain, sinundan na namin. Ang suspect, giilang si Godiflor Rama, 32 anyos, caretaker sa gipuy-ang apartment sa pamilya. Mipahimus kuno sa kahigayunan kay wa mabantayi kay ang inahan atua sa second floor. May mga kunting ano lang siguro ma'am, dahil siguro nung pinasok siya sa bag, siguro kaya nagkaroon ng mga scratches, bruises kunti dito. Gipaladman pang investigasyon sa kapulisan paghimog background check sa suspitsado. Samtang ang bata gipahiling sa doktor ug himuan og psychosocial intervention. Matod sa suspect nga napriso na karon sa MCPO Station 2, buot lang niyang patagmon ang pamilya sa bata kay kanunay kuno siya nga pasanginlan. Nasuod na kuno niya ang bata, wa siya'y dautang tinguha ug plano gyud niyang iuli kini. Hindi pa yung mangunguhag basurahan kaya namin basurahan. Apartment niya, may silhig pod, sanginlan po ko. Di ba ka mangunguhag silhig? May silhig daghan. Niya ang sa hanger pod, nagbutbut tong lula kay ganun, nagbutbut sa kuha, walang hanger. Ako gignan, butan. Ano akong nasakitan after 6 hours. Kaya magabiin mo nito, abot na gabi eh. Pagkagabi, ako nang tinuli. Ang maletang gigamit niini para sudlan unta gyud sa iyang mga sanina pagbalhin og abanganan nga kwarto. Maghinaot to nga, pasayloon ko ninyo. Akong nabuhat gapon. Kalma, wala ko nahunag tarong. So maayog sa dili. Dayon, maghinaot po ko nga, di ko niyo pasakaan og kaso. Gisuwayan namo pagkuha sa habig sa pamilya sa biktima apan di sila mutubag sa among komunikasyon. Ang suspitsado gikatakdang pasakaan og kasong kidnapping ug serious illegal detention. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.